PSRP Nilangkob nga Hisgotanan. Magsinati, magpahimulos o magpadayag ni Kristo. Simana 2 Uluhan. Si Kristo nga dunay binuhatan nga gibut-an sa langit ang atong magbalantay, atong pahulay o ang magsasabod. Niining minsahia makita na sa taglaing upat kaaspeto ni Kristo nga naa sa basahon sa Mateo nga atong masinati o mapaymuslan aron atong mapadayag siya. Ang kining upat ka mga aspeto mao ang upat ka Roman numerals niini nga talamdan. Una, siya ang usa nga dunay binuhatan nga gibut-an sa langit. Gibase kini sa Mateo 9:20. Og ania karon, usa ka babaeng gitalinug-an sa 12 ka tuig ni duol niya gikan sa luyo og nihikap sa sidsid sa iyang bisti. Ikaduha, siya ang atong magbalantay. Gibase kini sa Mateo 9:36. Og sa pagkakita niya sa mga panon sa katawhan natandog siya og naluoy nila kay gihasol sila og gibiyaan sama sa mga karnirong walay magbalantay. Ikatulo, siya ang atong pahulay. Base kini sa Mateo 11:28. Umarin ako kamong tanang naghago og nabugatan og papahulayon ko kamo. Ikaapat, siya ang magsasabot. Gibase kini sa Mateo 13:3. Og misulti siya nila daghang butang sa mga sambingay nga naingon ania karon ni alto ang magsasabod aron magsabod. Bisag ang upat ka mga punto gibase lang sa upat ka mga bersikulo apan kinahanglan gihapon natong basahon ang tibuok kapitulo niini aron busa mas maayo nga basahon nato ang tibuok kapitulo sa Mateo kapitulo 9:11-13. Kining upat ka mga punto nagpakita sa mga aspeto ni Kristo nga atong masinati og mapahimuslan. Nagpakita sad ni sa sekreto kung unsaon pagsinati og pagpahimulos si Kristo. Una, ingog dunay binuhatan nga gimbut-an sa langit. Duna siya ay gahom nga makaayo. Unsay atong kinahanglan maulang ang mutandog og mutuo niya. Ikaduha, ingong atong magbalantay ang ikanamlan nato mao nga musinati og mapahimulos. Ug ikatulo, ingon nga atong kaulay mao nga kinahanglan mo duol og kuhaon ang iyang yugo. Ug ikaapat, ingog magsasabod nga nagsabot sa binhi sa atong kasing-kasing. Ang binhi kinahanglan mutubo aron mutubo ang binhi, nagagad kini sa kahimtang sa yuta o sa kadato o sangka sa binhi. Roman 1. Ipadayag si Kristo nga dunay binuhatan nga gibut-an sa langit ang sidsid sa iyang piste. Dunay pito ka mga punto dinhi, mabahin nimo sa tulo ka mga punto. Una, ang sidsid sa iyang bisti A o B. Ikaduha, ang gahom nga nag-ayo C o D. O ang ikatulo, ang pagtandog kaniya na sa E, F o G. A, nagtimaan ang bisti ni Kristo sa matagong nga binuhatan niya o nagtimaan ang sidsid sa langit nung pagbuot. Mamulong ka sa mga anak sa Israel o sultiin sila nga maghimo silang mga burlas sa mga sidsid sa ilang mga bisti sa tananilang kaliwatan. Og butang nga glubid nga asol ang burlas sa matag sidsid. Og mahimo kining burlas alang ninyo aron inigkakita ninyo niini mahinumdo mo sa tanang sugo ni Yehuba og mubuhat niini og mabalaan alang sa inyong Dios. Uno, nagtimaan og paggapos ang lubid og nagtimaan og langit nun ang asol. Dos, busa nang timaan ng lupit nga asol nga isip mga anak sa Dios matahom gyud unta og gibut-an gidumalahan og ginapos sa langitnong pangagamhanan paglimiti og pagbalaod ang paggawi og pamatasan nato. B, nagtimaan sa maayong gawi sa tao ang mga bisti. Nagtimaan ang mga bisti sa Ginoo sa hingpit nga paggawi niya diha sa iyang pagkatao sa pagkahingpit nga tawhanong maayong kagawian niya. Og C, dunay gahom nga makaayo sa tawhanong maayong gawi ni Ginoo Hesus busa sa paghikap sa masakitong babae sa sidsid sa iyang bisti. Nilatay kaniya ang gahom sa maayong gawi niya og naayo siya. Og D, nigula sa binuhatan ni Kristo nga gibut-an sa langit ang maayong gawi nga nahimong gahom nga makaayo. Kung makisgot kay tagpag-ayo, kasagad maguna-una ta nga may kalabutan kini sa iyang pagka-Dios o sa iyang pulong sa gahom. Apan dinhi,
ang gahom nga gikan sa iyahang tawhanong binuhatan o ang gibutan sa langit nga maayong gawi. Kita tong mga tao nga nag-antos sa pagkatinalitalinugan. Nagpakita nga itong kinabuhi nagkaubos. Ang sami makaayo nato dila ang Diyos nun, kundili ang binuhatan ni Kristo o gibutan sa langit nga maayong gawi ni Kristo. O e, ang paghikap sa mga bisti sa Ginoo sa pagkatinuod, paghikap man sa pagkatao niya nga nagpakalawas sa Diyos. Ni anang paghikapag ipalatay ang iyang Diyos nun gahong nato sa nihikap niya pinaagi sa pagkahingpit sa iyang pagkatao o nahimo kining pag-ayo kaniya. F. Ang Diyos nga nagpuyo sa dili maduol nga kahayag nahimong mahikap na nga mga ulipong manuluwas pinaagi sa iyang pagpagataw aron maluwas o makapahimulos siya. O G, walay na dawat gikan sa ulipong manuluwas ang nagdinuotay ng mga panon sa katawan. Pandunay yung dadawat ang mga nihikap pa niya. Karon matuta sa Roma numero 2. Si Ginoong Hesus ang atong magbalantay, mukita ang iyang mga karniro. Mateo 9:36. Og sa pagkakita niya sa mga panon sa katawan na tandog siya og naluoy nila, kay gihasol sila og gibiyaan sama sa mga karnirong walay magpalantay. Ang nota nag-ingon sa Grego, nagpasabot ang gihasol nga gipanitan ang mga karnero sa mga pintas nga magbalantay. Og tungod niana nag-anto sa kasakit, nagpasabot ang gibiyaan sa nga gibiyaan ang mga karnero sa daotang magbalantay og nahiagom sa lisod nga kahintang nga wala sila'y kapuy-an. Naglaag-laag bisag asa og walay mahimo. Gilagway sa pulong ni Ginoong Hesus dinhi ang sitwasyon nga gisakit ug gipaantos ang makaluluoing mga Israelinhon sa mga kamot sa punoang mga saserdote ug mga eskriba sa daotang mga magbalantay. Nagpasabot kini nga giisip sa langit nung hahari ang mga Israelinhon nga mga karniro ug siya siyang kagalingon ingog ilang magbalantay. Ug si Kristo ni anhi sa mga Hudiyo sa usang unang higayon. So pag-una niya ganhi, sama sila mga gisanglahan, mga paralitiko, mga nadimonyuhan o bisan unsang klase sa mga tao nga makaluluoy. Kay wala man sila ay magbalantay nga mag-atiman nila. Sa iyang langit nun nga pagpangalagad, sa pag-establisar niya sa iyang langit nun nga gingharian, nangalagad siya kanila, dili ingog usa ka pariseo, skiba ba, kundi ingog usa ka magbalantay. Ang lima ka mga punto gibase siya sa nagbase sa Salmo 23 na nagpakita sa lima ka ang-ang sa atong pagpahimulos ni Kristo ingong atong magbalantay. Mangutan natin ganita nganong balik matag manganong mugamit man ta sa Salmo 23. Kay ang Salmo 23 ingon man, si Jehovah ang akong magbalantay. Apan dinhi, si Ginoong Hesus mo'y atong magbalantay. Si Ginoong Hesus mao ang si Jehovah. Apan makita sad nato ang unod sa Salmo 23. Salmo 23 natunga-tunga sa Salmo 22 ug 24. Basahon nga si Kristo ang Iglesia nga gibayan sa Salmo. Ngunit ang atong igsoon, ato ni itipo pag-usa ang mga Salmo. Ang Salmo 22, nagsulti ka nato nga si Kristo gipatay. Gilansang siya alang sa alang nato. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kinalan mo to bagta Ginoo, tungod nako, alang nako. Nag-antos siya sa kamatayon aron magtuman sa katubsanan alang nato. Dayon, nabanhaw siya, ug sa iyang pagkabanhaw, nagdala siya daghang mga igsoon nga to niya. Kini mga igsoon na nahimong iyang panon, ang iglesia. Nahimong iyang lawas, ug karon nagatiman siya sa iyang panon, nagatiman siya sa iglesia, nagtukod siya sa iyang lawas, para unsa man. Aron doon na siya ay panon din sa yuta, ug aron doon na siya ay luna din sa yuta. Usa ka dapit, nining nadaot nga kalibutan, ingog iyang katikangan aron makabalik siya og mabatunan pagbalik ang yuta og diyan ang higayuna siya ang nibalik pag-usab nga hari. Sa Salmo 22 siya ang magtutubos og ang tig-anak pag-usab. Sa Salmo 23 siya ang magbalantay og Salmo 24 siya ang muabot nga hari, ang hari nga magbaton pag-usab sa tibuok kalibutan alang sa katawhan niya nga iyang giatimanan nga namatay siya alang kanato, nabanhaw siya og gihimo niya taniyang iyang mga igsoon
aron mahimutang iyang mga panon ilalom siyang pagpangatiman, aron mahimo sabtang iyang iglesia nga ilalom siyang pagpangalagad. Pinaagi nato, diha nato, uban nato, maubalik siya aron mahimong hari sa himaya. Ah, giatiman ta niya sa unang hugna sa pagpahimulos kang Kristo nga lunhaw nga sibsibanan ug sa espiritu nga tubig sa kapahulayan. B, giatiman ta niya sa ikaduhong hugna sa pagkadasi pag-usab ug pagkatransporma sa mga gianan sa pagkamatarong. C, giatiman ta niya sa ikatulong hugna sa pagsinati sa presensya sa nabanhaw ni Matikong Kristo latas sa walog sa landong sa kamatayon. D, giatiman ta niya sa ikapat nga hugna sa mas lalom ug mas tabog nga pagpahimulos sa nabanhawang Kristo. Uno, nagbuklat ang Ginoo og talad sa atubangan nato sa presensya sa atong mga kabato. Dos, gidihugan sa Ginoo ang atong ulo og lana ug nag-awas ang atong kupa. Tres, sa Salmo 23:5 na ang tuluosang Dios, ang anak nga kumbira, ang espiritu nga lanang igdiog ug ang amahan nga tinubdan sa panalangin. Og E, giatiman ta niya sa ikalimang hugna sa tibuok kinabuhing pagpahimulos sa Dios tong kaayo ug mahigugmaong kalulot sa balay ni Jehova. Sa balay. Uno, diha sa organikong pagpangatiman sa pneumatikong Kristo, magsunod nato ang kaayo ug mahigugmaong kalulot sa tanang adlaw sa atong kinabuhi ug magpuyo ta sa balay ni Jehova sa gidugayon sa atong mga adlaw. Unsa may gipasabot nini? E, nagpasabot ang kaayo sa grasya ni Kristo nga nagpasabot ang mahigugmaong kalulot sa gugma sa amahan ug nagpasabot ang magsunod sa pakigambitay sa Espiritu. Busa, nag-uban nato ang grasya sa anak, ang gugma sa amahan ug ang pakigambitay sa Espiritu. O kang B, ang pagpahimulos sa nikay ug nahingpit nga tulosang Dios magdala nato ngadto sa pagpahimulos sa Dios diha sa balay sa Dios ni Kristo sa iglesia sa atong espiritu o sa bag-ong Jerusalem nga magpuyo ta niini sa gidugayon sa atong mga adlaw sa kasamtangang panahon sa umabot nga panahon o sa eternidad. Kinahanglan tinguhaon gyud nato nga magpuyo sa balay sa Dios sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Okay. Aron musudong sa katahom, pagpahigahilugugmaon, pagkamapahimuot, pagkamakalipay sa Diyos. B, magpakisayod sa Diyos, magpakisusi kaniya kalabot sa tanang butang sa inadlaw natong kinabuhi. C, taguan sa silunganan sa Diyos o mutago diha sa taguanan sa iyang tulda. D, patindugon o bayawan sa Diyos ang atong ulo. O E, maghalad og mga halad inihaw sa mga singit sa kalipay og muawit og magsalmo ngadto sa Dios aron mahimaya siya. Aron moadto ta sa Roman 3, si Ginoong Hesus ingon nga atong pahulay. Ah, ari nako kamong tanang naghagog na bukatan og papahulayon ko kamo. Uno, ang paghago dinhi nagpasabot dili lang sa kahago sa pagpaningkamot sa pagtuman sa mga sugo sa kasuguan o sa mga regulasyon sa reliyon, kundili sa kahago sab sa pagpaningkamot nga magmalampuson sa bisan unsang buhat, bisan kinsang naghago sa ingon ni ana kanunay yung bugat nga naluwanan. Og dos, ang pahulay dili lang nagpasabot sa nga nagkagawas sa paghago og luwan ubos sa kasuguan o reliyon o sa bisan unsang buhat o kaakuhan kundi sa hingpit sa mga kalina o bugos nga katagbawan. Og B, isangon ninyo ang akong yugo og magkat-on mo nako kay malumuko og mapausanog kasing-kasing og mga kaplag bugpahulay alang sa inyong mga kalag. Kay sayo ang akong yugo o gaan ang akong luwan. Kung butag pahulay, kinahanglan makasinati taog o buta makasinati og pahulay. Uno, ang pagsangon sa yugo sa Ginoo pagdawat man sa kabubuton sa amahan. Dili kini pagpabuot o pagpakontrol ba sa bisan unsang buhat kundi pagpapugong sa kabubuton sa amahan. Og dos, nagkinabuhi ang Ginoo sa ingon niya nga kinabuhi walay laing gitagad kundi ang kabubuton ra sa iyang amahan. Hingpit yung siyang nagpasakop sa kabubuton sa amahan, busa gihangyo ta niya nga magkat-on niya. Sa Juan 4:42, ningon sa niya, "Tuna ko'y pagkaon nga wala ninyo masayri." Unya sa versikulo 23, ningon sila sa usag-usa, "Duna ba'y nagdala niya ang pagkaon?" Ang 34 nagingon, ingon si Ginoong Hesus nga to nila, "Ang akong pagkaon, mga pagbuhat sa pagbuot niya nga nagpadala nako og ang paghuman sa iyang buhat."
og sa 3 kanang makat-on taniya dili man dayag nga muawat taniya mo kopya hinunta sa Ginoo diha sa atong espiritu pinaagi sa pagsangon nato sa iyang yugo sa nakakabubuton sa Dios kabubuton sa Dios nga sangunon ta og itahan gyud nato ang atong liog ding yuguha aron mahimong hulad niya. Og ang 4, ang pahulay nga makakaplag nato, makaplagan nato sa pagsangon nato sa yugo sa Ginoo og pagkat-on kaniya alang man sa atong mga kalag. Pahulay kini sa sulod og dili iya lang sa lawas. Og 5, ang yugo sa Ginoo mao ang kabubuton sa amahan og ang iyang luwan mao ang buhat sa pagtuman niini. Sayon kining yuguha maayo, malulod, kasagaran, maaghok, makapahimuot, sukwahi sa lisod, bangis, pintas, pait. O gaan kining luwana dili bugat. Sa basahon ni Badorni na tinuod na pahulay ningon siya ang hinungdan nga dili makabitbit ang mga Kristohanon og maayong panghimatuod karon mao nga ila mang gisalikway ang yugo sa Ginoo. Buot silang nga usbon ang palibot. Apan mapalugwa lang, mapadayag lang ang Kristohanon nga kinaiya ni ana nga kahimtanga. Ang habog nga pagkinabuhi mao man ang pagkinabuhi nga nag-welcome sa tanan nga mga dili niya ganahan. Mga butang nga sukwahi sa kasing-kasing sa tao. Kung buot lang ka nga dawaton o isangon ang yugo nga gihatag sa Ginoo kanimo, mapuno ka o sulod nun nga o lalom nga pahulay nga na nimo. Pandili kini pahulay sa kaluwasan nga na siguro na sa katubsanan ni Kristo sa iyang nahuman o sa iyang pagpasan sa cross. Mabatunan kining pahulaya sa atong pagsugot, sa atong kaugalingong kinaiya sa pagdumili sa kaugalingon o sa atong kaugalingong pagpasan sa atong krus. Laom ko nga ang tanan sa inigbalik nila silang panimalay, makabaton o tinuod ng kapahulayan. Dili na naman kinang naitaktak imong kaugalingon sa palipot sa magdantaktak o nibi sa imong bisti. Dili na kinang naman yung kamot o magkiglimbasog sa imong palibot. Mingon lang ka sa Ginoo, nagpasalamat ko nimo kay kini ang imong yugo. O amahan, kay gikahimutan kini sa imong mga mata. Buhaton nimo kini, duna kay kalipay. Bisan tuod ang palibot nga naa ni Ginoong Hesus, makapakita sa tanang mga pagbagutbot, wala siya mo bagutbot o magtarungan ba? May mabalaka ba aron sa kausaban? Ni sunod lang siya. O sa makalipay siya. Bigid ta mo sugot sa Ginoo sa basihanan sa kalipay. Hinoon nalipay ta kay nisunod ta sa Ginoo. Daghang mga tao nga dili ka makahigugma o makibulig ba o banila. Panaglaom ko nga niining mga adlawa sukad karon dawaton nimo ang yugo nga gihatag sa Ginoo nimo. Kana ang yugo sa pagkamapabsanon o pagkamalumo. Natong Ginoo kay sayon ang akong yugo o gaan ang akong luwan. Ang tanang mga nakasati sa Ginoo muamin jud niini unsa kalisod sa dalan nga atong gipili. Unsa ka makahasol ang mga butang nga gibuhat nato sumala sa atong kaugalingong tinguha. Unsa kalisod sa lugwa ug unsa kadaghan ang mga kalisdanan sa pagpadulong. Kung buot lang ta nga mapasan sa yugo sa Ginoo ug makat-on niya, makita nato ang mga butang nga iyang gihatag nato ug mga butang nga gipangayo niya ug ang palibot nga iyang gitagana alang kanato mga sayon o gaan. Wala yung mga butang nga iyang gipasinati ka nato na dili nato mapasan. Nasayod siya kung unsaon pagpasan ang iyang yugo. Nasayod siya sa atong kusog. Makapahulay ta. Dili na pangayoon ang mga butang na dili sa nato mabuhat. Isang unsa ang iyang gitagana ka nato mao ang butang na mapasan ra sa mga igsuon. Dili ta sa mga tao nga makaputang o puthaw sa ulo sa usa ka baka. Isa magbutang o butang na dili gyud masagubang sa tao. Dili pa niya ibutang ang usa ka yugo alang kanato, nakadesideran siya nga makahimo tani ini. Og sa kusog nga mahimo nato nga malatasan kini mga butanga. Wa gyud masayop ang Ginoo. Sa dili gyud ta magbagutbot. Hinoon maghilom, magmapaubsanon. Yano, og manipayong mudawat sa tanan nga mga luwan nga iyang gihatag kanato.
isang pagdaghan niini ang dili sumala sa atong gitingnuha. Mag-usab yun ta kini sa atong hunahuna. Muduol aron makabaton og pahulay, dili lang kay kanang muduol ra sa Ginoo. Kini ang pagkuha sa yugo sa Ginoo, ang pagdawat sa pagbuot sa Amahan. Bisan unsang mabutang nga gitagana sa Ginoo alang kanato, pagmalipayon nanta. Duna tay katagbawan, kalinaw, duna tay pahulay. Karon matuta sa Roman 4, ang magsasabod mao ang matahom kaayong persona ni Ginoo Hesus, ug ang binhing gisabod mausab ang Ginoo mismo nga pagkalawas sa tulo sang Dios. Dunay lima ka mga punto A ug B na pakita nga kini nga pakita sa panawon niini nga pagka magsasabod. Ang pagsabod mao ang gitinguha sa kasing-kasing sa Ginoo nga mao ang tiyang tinguha nga muanhi nato aron mahimong atong kinabuhi pinaagi sa pagkasagol. Aron mahimo siyang atong elemento o mahimo tang iyang pagpadayag. Ang C o D nagpakita nga ang pagtubo mo salmod sa pagtukod base sa duha ka bersikulo sa Biblia. 1 Korinto 3 o Episo Kapitulo 4 o E nagpakita sa unsao nato pagtubo pinaagi sa pagkonektar sa Mateo Kapitulo 13 ni Kristo nga naghimo balay sa atong kasing-kasing sa Epeso Kapitulo 3. Okay? Makita ganyan nato ang panahon ni Kristo ang magsasabot nga nagsabot siyang kaugalingon nga binhi sa kinabuhi nga na sa mga tao. Kining panahon na mao ang kinasinturhan sa pahili sa Ginoo kay may kalabutan man kini sa gitinguha sa kasing-kasing sa Ginoo. Balikon na ko, kining panahon na mao ang kinasinturhan sa pahili sa Ginoo kay may kalabutan man kini sa gitinguha sa kasing-kasing sa Ginoo. Unsa may ang tinguha? Natinguha siya nga musulod nato nga piniling katawhan niya aron mahimong kinabuhi nato pinaagi sa pagkasagol aron mahimo siyang mismo nga elemento nato og mahimo tang pagpadayag niya. Ug si ang mga magtotoo nga gipanganak pag-usab diha ni Kristo pinaagi sa kinabuhi sa Dios, yutang gitikad niya umahan sa bag-ong kabuhatan sa Dios nga magpatubo si Kristo aron mapalugwa ang hamiling materyales alang sa balay sa Dios. Nini nga hulagwaya sa pagsabod, ang magsasabod nga nagsabod sa binhi, pagtubo sa kapulihay mao ang pagtukod. Busaan din iyon matud pa sa Biblia, pareho ra ang pagtubo sa pagtukod. Nahitabo kini pinaagi sa pagtubo sa Diyosong binhi sa kinabuhi sa sulod na to. E, gipadayag sa Episo 37 nga nisulod na ang tulusang Diyos ka nato aron magbuhat sa buhat sa pagtukod nga siya mismo ang elemento ug naiya sab nato isip material. Nilagway kini sa sambingay sa magsasabod sa Mateo 13. Dunay duha ka butang dinhi si Kristo nga elemento o kita ingog mga materyales Mateo 13 si Kristo ang binhi o kita ang yuta. Uno, gisabot sa Ginoo yung kaugalingon isipini sa kinabuhi nga na sa mga kasing-kasing sa mga tao sa yuta aron mutubo o mabuhi siya diha nila o mapadayagikan sa sulod nila. Dos, gisabot ang binhi sa yuta aron mutubo pinaagi sa mga sustansya sa yuta. Ang resulta komposisyon sa mga elemento gikan sa binhi o sa yuta ang bunga. Karon walay problema sa binhi. Ang problema karon naa nato busa nakinhanglan siya sa atong pag-kooperar. Ang unang aspeto makita sa 3 ngadto sa 5 nga mao ang nutrients alang ka mga kadato alang sa ug ang mga aspeto nini naa sa size kalabot sa kahimtang sa atong kasing-kasing. 3 naipila ka sustansya sa sulod nato nga gilalang sa isip sa Diyos, isip pagpangandam sa pagsulod niya kanato aron mutubo sa sulod nato. Ginalang sa Diyos ang espiritu sa tao nga may mga sustansya sa tao ug ang kasing-kasing sa tao nga yuta alang sa Diyos nung binhi. O 4, wala magagad sa Diyos nung binhi ang kakusog sa pagtubo nato sa kinabuhi kundili sa ginaghanon sa sustansyang isangkap nato ning binhi. Labi kadaghan ang sustansyang isangkap nato maglabi sab kapaspas ang pagtubo o paglambo sa binhi. Kung magpabilin ta sa atong kalag 5 sa natural natong tao, wala gyud sustansyang magpagtubo sa Diyos nung binhi. Apan kung maligunan ta nga na sa tao nato sa sulod o kung magtagad ta sa atong espiritu o gamiton kini, ikasangkap ang mga sustansya sa makabalay si Kristo o makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing.
Kais kon buot nato mutubo ang Ginoo nga binhi sa kinabuhi sa sulod nato ug mahimong hingpit nga pagpahimulos nato. Bugos gyud tang mubukas ug bubulig sa Ginoo aron hingpit nga mabatukan ang atong kasing-kasing. City, sa usa ka bahin, gipalig-unan ta sa Dios, pinaagi siyang kaugalingon isip elemento. Ug sa labing bahin, nagsangkap ta sa mga sustansya. Pinaagi ning duha, gibuhat sa Dios diha ni Kristo ang tiunang pagtukod niya, ang pagtukod sa iyang balay sa tibuok pagkataon nato.